secretary. Agto ka estudyante, wala mga dadak kay limarang sa motor. Nagmotor kami. Pinapas raman mi guys. Pumunta na yung rason. Kaya kasunod namin alis. Karoon si Edelis kay kaliguan naman. Kasi nakaligo ko minat to. Nidadak ko na yung skin. Ang gimong duha ka kuya, uwa ka kudo. Ganahan na pa sa dagat. Ganahan na pa sa dagat sila sa kuya. Na guys, may daghang umuwi na si Babaw. Naghan ko ng monkey na guys. Yes, Kim no, na monkey na Kim. Katipyo, Sibiu di ay Sibiu. Ano mi guys, nagapas Manila. Ngamotor mi kay mazo nang unsa muna pud mi nila guli. Ayan guys, nanimaho ng dagat, stilan. Narapod sila sa Idiboy dani siguro. Dana mi guys. Oh, na sila dani, wa mi kay bawa sa sila dapit. So dito sa private, daghan na kasug nang aligo guys. Wala na kag dagat. Dato ra ka parking to. Parking sa papa. Parking sa papa guys. Wala sila Kim. Kuya mas sila kuya wa ka uban. Abot na mi guys, dias bunbun. Hala, mabasa ka tang kuan dali. Asa nas Kim pa? Kadu tubig guys. Sila ang kanais kadu samsaman. Lah, yan ang mga kakaliwatan nila sa nanay. Nay, dito na, Sid. Ito, Sid. Dito ko. Okay, malikin. Ito. Nauhi, nauna sila. Kami nauhi, mi. Mga antanin dyo guys, paniod to. Kaabot pa dyan mi guys. Maligo na ko na Kim guys. Pastila, di man makahuwat. Ko excited na dyan sa bugsaw. Na guys, mangaan pa sila. Nabi sila. Antanin dyo guys. Ato kay Landong. Sa mga bird ko da. Gana na ining kwantino kanyang super ko da. Papicture ako na doon guys. Azo, arang bisiha ka dyan Kim eh. Ano man ay mong gibuhat bi? Yang. Ay sus, ginapatabangan. Ano siya mong tao na? Sama na yung buhat be. Kado may bino. Ano ka nice kado dagat guys. Sana all. Dagto. Daw pag si Za taob si Zaron. Taob si Za. That's Mother Earth. Mother. Ayun na si. Parang bisiha ka just Kim. Bisi ka jo. Bisi ka jo TV ni mama na. Kita tahu guys, buksaw na sa dato to ah. Buksaw na sa dato kita tayo. Sinandali si. Pare mau masalian na. Pi. Kuman. Age isipon. Marami na sekretary guys. Sorry. Tarag kabundukan. Ara sekretary ni. Marami sekretary kay magsuwat. Si marami ni dang sa sekretary guys. Kim. This is Kim mo. This is karo-karos bonbon. Ita guys, ita watermelon. Nait. It's a birthday. Reunion doon nila sa mother. Okay. Nasakaliw ko ang mambibin of name. Madam President Lisa sa pagbantay o kinsay makauna o kuha sa duha ka sarado. Okay. Ready? Set. Go! Wait! Okay.
kulitog. Salamat, tawagan din kami sa tagatos ka pesos. Ang hindi nawagan, itong i-claim ang itong 100,000 sa bilaran. Okay, daghang salamat. Ito i-claim itong premium dowry sa Kuro. Sige, mabuhay. Okay, next. Okay, malas nila ibalik ko lang sa so, katong source na kuha, stop dance na. Kung batiday, nang ginabuhi man din ang mga gamay baji. Silan. Kaon mo na. Lala, dili. Di man mo tantangan ni jag piso. Kung bati. Yehe, nanami. Gabriel Aquini. Ano ba si Gabriel? Ha? Ang pili. Yan yan, Gabriel Aquini. Thank you. Dahil papalit ng shampoo. Kalau diri kasi siya may sasikuman. Premium guys niya. 100,000. Dali na, sige na. Paghilam na rin nga Kana kita mga dapita. Na guys, na rin ang stop dance. Patay po mo. Agnilim mo lang. Bigi, taken. Ada sinusuang ni mo ila. Kutangi, aja jadi kayak pangkuan. Nangurag ako. Nangurag. Gereg-geregan. Duha na naman sila guys, duha na naman. Kinangkil sa doon. Ikuan, Wala na lamang duha na bilin. Wala, binali. Huwag na itugtog hunang. Huwag na itugtog sayaw. Sige. La. Mata sa pusing. Yehe! Agapan, New York. Ano, sa may buhang estado karon? Daga, Minjo. Daga na! Ay, wag mana pa suso. Sa kubangan. Daga! Kisay tadi mo. Julieta Martonaso Buklay. Kinsa magang hurihit. Japon mo nga na. Tarugan dyan din dapat pag-huri dyan klaro mag-huri. Hip dyan. Mutilo. Kaya naman pwede mag-hip na amang. Okay, ready? Okay, sa dangas microphone. Kung sa piyang kainin mo, buhaton. Nandiya, katong mga audience na sa tabang upantay, hindi na kapagkabantay. Masig sa dyan kapagkabantay. Dapat upantay mo, kinsa itong mataktak o masadjot taktak na. Nandiyan ko na, oh! Pasajawon! Nandiyan ko na, ready? Practice! Hep! Pili na daan! Tubag man, ako, kisay mo tubag, ako sa'yo tubag. Hep! Hep! Hooray! Trial! Hep! Kinanaingan! Trial! Trial ha! Kasuway na! Leader kami sugod. Okay. Ready na? Kung sa'yo yung tubago ni Juan sa with action sa basta hipit piningan at luputi. Kita dyan ang Juan magkaluputer. Okay, ready? Ready? Okay. Isa sa. Sumpagan ko na ito. Okay. Dali. One, two, salamat sa pagsalmo. Okay, Julieta Buklay. Alright? Utak na lang. Hindi ka nagkakaluwa. Ang lamia na rin. Okay, ready? Ready? Right? Hep. Hooray! Hep. Okay, ang hip dapat nga naman o. Ang hip na na. Taktada sa class. Kuntis na kikat sa Amerika. Ngayon po kung isa. Wala na raman. Dari ta kainit. Sumpagan ko. One, two, hip. Hooray! Hooray! Otro. Pas. Hip. Hooray! Hip. Hooray! Hip. Hooray! Matagal sa lahat. Congratulations sa mga iba na nagkaraw kami yun. Baan? Kaya mo na ang kailan sa ina. Salamat at nalapak pa sa biglang ko. Baan ko
grand reunion. Ano guys? Guys, di na miss bahay guys, nanguli nami kay hapon na. So ano ko ka video dito sa dagat pag panguli na kay nagumulaysid na mi sakdanan. Ko pastilan. Salamat tay kadus ang magi sakdan karong hapon pagpadungari kay si Gabriel anong pasaling pasakay na kay nakadrink nagmadijut. Kay kanila yung mga igagang pa nagsara magkita-kita. To nagka-banding jud sila. Anda nalingaw pud mi kadto guys kay nakadaag in taon pag kog 2,000 nakadaag kog 200,000 bitaw ato pa na ma-claim atos tagbilaran taw guys nalingaw ko silang pa games dadto kita man siguro ninyo dihang arang namong mga bibuha. Salamat tay kaadtos tanang mga nagpasigugda datong reunion nila sa nanay sa Bertudaso ug Kanyos. Salamat sa mga salamat kadto ninyong tanan guys mga kaigagawan. Salamat ka dong nindong tanan. Kung makakita mo daw yung video ha, daghan-daghan ka dong salamat. So guys, mura na yung video ko ng adlaw guys. Nakalaagin taon mig-ahat dito sa Bunbun Beach. Dito sa reunion nila Mother Earth. Salamat ka adyo sa inyong pag-uban guys. Kita-kita ta sa mga sunod nga video guys. Bye! See you tomorrow!